ah. Kawan naman ni mabot siya. Marunong balik eh. Iya ha ta. Kalau mau pandai, tidak nak tahu. Dok. Jadi trabaho na karon na to. Ayo. Bawo tayo. Oo, magkataw ng amang mo. Sabangan na pula tarong amang may. Hapon dari Kalimbyaw. Wah, among koy. Amang na bungol. Yawa ng umanga si Panugo. Kaya mga na si Panugo, wapay kaon. Lagi. Balik. Mga bungol ko dyan. Hindi na saka ano kang tanan. Hindi mo silbi din mo kakata. Ay libre. Dire na. Dili ko dan. Iya dan. Sikit bandar. Kakak beliau. Awak. Lagi ada kau lapoi. Isip kita kat diri. Kau katon diri. Apa iklub. Tabang ibu gudang. Hah? Tabang ibu gudang. Korta jawab. Likod ta. Ini bisa pas taas. Aku ibu. Let's go. Kau tadi bawa di sini. Loh.
What's up, mga kadar? Pa-shoutout sa inyo mga kadars dyan sa Basilan City. Pa-shoutout sa inyo. Ako si Boy Basilan. Paano na ito? Shoutout kung Jimboy Umas o Tagalison. Ikaw, be. Wala. Oh, natoy. Shout out ko ang ate na nagtatrabaho karon in Kang Jirin's Food and myself and my family. Thank you. Oh, napo na yung shoutout dahil kung mama. Shut up ko rin yung tanan niya. Dahil si Samantha dahil wakapin kay BC. Shout out ko ni Bibi Dra di ay. Berlin, Gakor, Mata. Mara. Shout out dito sa Kamuti Noodles, Mindanao Noodles, North Cotabato and North Davao Noodles. God bless you all. Bye-bye. Sorry. Thank you, Shopee. Okay.